Jeremias 42. Unya ang tanang opisyal sa kasundaluhan lakip si Johanan nga anak ni Kareya o si Azarias nga anak ni Hosaias nangabot uban sa mga tawo gikan sa nagkalain-laing hutong sa katalingban. Miingon sila kanako, pag-ampo in taon sa Ginoo nga atong Dios alang kanamo nga mauna lamay nahibilin. Daghan kami kaniadto apan karon diyutay na lamang kami sumala sa imong nakita. Pag-ampo nga ang Ginoo nga atong Dios magtultol unta kanamo sa dalan nga among pagalaktan ug sa angay namong buhaton. Gitubag ko sila, kun mao kana mag-ampo ako sa Ginoo nga atong Dios ug bisan unsay isulti niya tug-anan ko kamo. Unya mingon sila kanako, mahimo untang matinud-anon o kasaligang saksi bato kanamo ang Ginoo, kun dili kami mutuman sa tanang sugo nga ihatag niya kanimo alang kanamo. Sayon man kini ulisod, tumanon gayud namo ang pulong sa Ginoo nga atong Dios nga among paampuan kanimo alang kanamo. Kay kun buhato namo kini, walay kadaot nga mudangat kanamo. Human sa napulo ka adlaw, misulti ang Ginoo kanako. Busa gitigom ko ang tanang opisyal sa kasundaluhan nga uban kanako ingon man ang tanang katawhan o si Johanan nga anak ni Kareya. Giingnan ko sila. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel, kinsa gipaampuan ninyo kanako alang kaninyo miingon. Kun magpabilin kamo pagpuyo dinhi nininyo taa, patindugon ko kamo og dili ko kanon. Itanom ko kamo og dili ibton. Nakapag-uol pag-ay kanako ang gipahamtang kong katalagman kaninyo. Ayaw na kamo kahadlok sa hari sa Babylonia, kay ako nag-uban kaninyo. Luwason ko kamo gikan sa iyang kamot. Kaluy-an ko kamo ug himuon ko nga maluoy siya kaninyo ug papaulion kamo niya. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Apan kamong nahibilin dinhi sa Juda, kinahanglan nga dili mosupil sa Ginoo nga inyong Dios ug dili magdumili pagpuyo niininyo taa. Ayaw kamo pag-ingon, dili mahimo, kinahanglan nga manlakaw kami ug adto puyo sa Ehipto aron dili na kami mahiagom sa gubat o makabati og tawag sa pagpakigubat o gutomon pa. Kun mosulti kamog ingon niini ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel nag-ingon. Kun moadto gayud kamo sa Ehipto aron adto didto mo puyo, mahiagom hinuon kamo sa gubat nga inyong gikahadlukan, ug sundon kamo sa gutom nga inyong gikalisangan, ug unya mga matay kamo didto sa Ehipto. Ang tanan nga moadto sa Ehipto, mga matay sa gubat o sa gutom o sa sakit. Wala gayoy usa kanila nga maluwas o makaikya sa katalagman nga ipahamtang ko kanila. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel miingon, sama nga ang akong kasuko o kapungot gipahamtang ko sa katawhan sa Jerusalem, ipahamtang ko usab ang akong kapungot nganha kaninyo kun moadto kamo sa Ehipto. Mahimo kamong talan-awon nga makahahadlok og katawan kamo sa mga tawo ug ang inyong ngalan gamiton ingon nga tunglo. Dili na gayud kamo makabalik dinhi. Unya giingnan ko pa gayud sila. Kamong nahibilin sa Juda gidid-an sa Ginoo sa pag-adto sa Ehipto. Busa sultihan ko kamo nga nakahimo kamog dakong sayop.
gipaadto ninyo ako sa Ginoo nga atong Dios, o giingnan ako ninyo pag-ampo sa Ginoo nga atong Dios alang kanamo. Suginli kami sa tanan nga ipabuhat niya kanamo ug buhaton gayud namo kini. Karon gisultihan ko na kamo sa giingon sa Ginoo kanako, apan wala kamo mamati. Busa hinumdumi kini. Mga matay gayud kamo sa gubat, sa gutom ug sa sakit didto sa nasod nga inyong adtuan.